protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS GSM Blue Mojito, oh, Engine Pomelo, GSM Blue Margarita, at may light gin pa. GSM Blue Mojito, oh, choice namin to. Drink responsibly. Ready to choose what's true? Tiluwi ang tinuod nga lami sa imong paboritong cocktails nga nakuha kaayo sa GSM Blue. Chill ug enjoy sa mga flavor sa mojito, margarita, gin pomelo ug naapay light gin. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 17 o 23, doon na tayo mabasa nga silutan sa Dios ang mga tao nga nagkaon og mga mahugaw sama sa baboy o kung sa patong gipasabot nga mga mahugaw niadto sa Old Covenant, no, sa daang kasabutan pa na nga mando, silutan sa Dios ang mga tao nga nagkaon og mga mahugaw sama sa baboy. O gusab diya sa Isaiah 66, 23, ang adlaw nga igpapahulay ipadayon yun na, no? Bisan pa sa bagong langit ug bagong yuta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga suking tigpaminaw sa kahayag sa pagtuong Katoliko, din kining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano Sr., mao gyapon makikuban kaninyo. No? Kauban sa atong mga amigo, kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab kasamang radyoman tak sa Ilumba, o atong pasiunang pagtimbaya no, sa gihapon sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyag yung tibuok staff din sa maong sibiyahanan, no? Istasyon sa RMN, Dipolog, both gyud sa AM o FM. Okay. Ug sige hapon, dili na to kilimtan ang atong pagyukbo sa atong spiritual nga amahan din sa atong dapit, no? Din sa Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa maong dapit. Bisan pa no, wala masakop sa maong dapit, no? Mga kaparian tanan in general. No? Lakip na ang atong kanang gitawag na tog universal pastor, no? Ang atong Santo Papa nga naa sa Roma. Okay. Atong pagyukbo kanila o kaninyo tanang nagpaminaw, no? Sa radio, AM, FM, sa live stream, akong pagyukbo kaninyong tanan. O sa gyapon, ako moingon maayong adlaw sa Ginoo. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, etong gikutlo ang Isaiah 66:17 o 23 kay dirita manukad sa pagpadayon ni ining atong tema karon may labot na sa teaching authority of the church. Ang teaching authority of the church importante kaayo ni, no? Ako sang
balik ninyo ang pag-quote yun sa bersikulo diin gikutlo ni San Pablo sa Roma 10:15. Katong nag-ingon siya nga, unsaon man kuno pag-preach o pag-evangelize no, o pagsangyaw kung wala siya gipadala. O sa in English pa, kung wala ba siya gisent. Kung wala siya gipadala sa Dios, saan man niya pagsangyaw? Ang bodi pasabot ana, kung wala siya gisugo o wala siya gi-authorize. No? Ako naman yung na-discuss nga importante ang authority. Kay kung dili gali nato i-appeal ang authority diya sa atong pagtuon, dili nato ba himuong requirement ba, no? Dili nato na basihan nga igo lang ta mo basa sa Biblia ug unsay nasabtan mao na dayon. Kung kana ragod mo'y atong hunahunaon, dili gyud ta kalikay nga mudaghan jud ang relihiyon. Unya, usa ra man ka iglesia ang gitukod ni Kristo. So dili gyud na mahimong matinuod na tanan kay usa ra gud ang gitukod, original nga gitukod ni Kristo. Unya, naunsa naman ni atong kalibutan nun pagkadaghana sa relihiyon? Di ba? Nya sa Christianity pagkadaghan, no? Kay na ay born again, na ay Sabadista, na ay Church of Christ, daghang klaseng Church of Christ, na ay Church of God International, Worldwide Church of God. Puros Biblia. Nya wala mag-usa. Unya, usara ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Nakaroon kung ang atong basihan sa pagtuon, kanarang ato bang unsay nasabtan sa atong pagbasa, mudaghan yun ang tinuhuan. Ngayon naman kay, dili man nagsama ang tibuok nga pagsabot nato sa Biblia. So kay dili man nagsama ang tibuok pagsabot nato sa Biblia, magkabahin-bahin yun ta. Di ba? Na sa asoy ni San Pablo rapod sa 16-17 sa Roma, nga nag-ingon siya, likayan ka ng mga tao nga mubahin-bahin na to. Usa na sa ilhanan, no? Kanabang ang resulta sa wali, imbis mag-usa ta sa original church, mubahin-bahin na hinoon. Di ba? Ang giingon sa atong Ginoo, amahan, mausaon ta sila, maingon nga ikaw og ako usa. Mao bitang pag-ingon niya ni Pedro nga magtukod siya gingherian kun iglesia, wa gyud siya maingog mga iglesia. Singular gyud. Ingon siya akong iglesia sa to pa usara. Unya iya ning gisaaran nga kinilig-on, no? Nga kay bisan kuno ang ganghaan sa kamatayon o sa Hades dili makadaog sa to pa lig-on. Punan pa sa diya sa parabola, di naghiskot og balay nga tukuron ibabaw sa bato. Dili yun kuno na maguba. Dili yun maguba, no? Bagpadayon yun. So, atong tanawon dayon sa kasaysayan kung unsang iglesyahang sukad masugdi ni Kristo ni atong unang siglo, nagpadayon hangtod karon. Di ba? Mauna ang matuod nga iglesia. Pero kining matuod gud nga iglesia, lisod po nimo ni siya ilhon sa atong panahon karon kung ang atong tanawon ang iyarang mga apan. Kay kining matuod nga iglesia gibuling-bulingan man siya wa. parang dili tinuod tanawon. Murabag ana ba no? Pares ba anang bulawan nga atong ihulog sa lapok o sa kanal ba? Dayon na bulibura naglapok. Tanawon nimo murag di na bulawan kay di naman sinaw nimo tanawon, di ba? Oh. Pero kay tinuod man gid siyang bulawan bisan pag tabunan naglapok, magpabilin gina siyang tinuod. Kana kung kahibalo ka nga tinuod gito nga bulawan. Di ba? Nya, mao man po na ang nahitabo sa iglesyang gitukod ni Kristo. Sa gingherian nga gitukod ni Kristo diri sa yuta. Gihulagway na daan ni Kristo nga dunay tao kuno nga ang gipasabot mao ang yawa, nagsabot pod og liso sa sagbot. Dahil niingon bito tong mga tao nga mga tinugyanan dito sa naman ay sa parabola, di ba? Mateo 13, 24-30, nga ang gingherian sa Dios giun sa paghulagway sa Ginoo, nga sama kuno nga nakunoy tao nga nagsabod og liso sa sagbot. Then ang naapod ang tao nga abot pasabot ang Ginoo nagsabod og liso sa kanang trigo, maayong tanom, di ba?
So, but sabton nga, naaman po'y tao nga nagsabod og liso sa sagbot, so nagdugang nagtubo na ay maayo, tungod kay tukod man ni Kristo, si Kristo man ang gapuga, siya man ang gatukod, nya, naapoy sagbot, nya, diin man gikan ang sagbot, diin man gikan ang apan, tungod sa yawa nga nakasulod. Di ba? Niingon galitong mga tao dito, nyor, maayo mang binhi imong gipugas, nga nung namay sagbot, maulag ito, samtang nang natulog mo. Pasabot, kumpiyansa mo. Ang yawa nakahigayon pod og sabod og liso sa sagbot. Pasabot ka na mga tintasyon sa yawa. Gialaw na gitugot ta sa Ginoo nga ana-ana sa sulod sa iglesia o sa simbahan. Mao na nga nagingon sila nga niyor kuha ibto na to ni. Ibto na to ning mga sagbot kay mga kuan man wa man nilabot. Mao ning bersikulo pod sa Biblia akong gigamit nganong dunay mga higayon nganong ang simbahan dili siya istrikto kayo og kanang pag-ibot gani sa mga sagbot o pagtiwalag. Natoy ADD sakop ni Eliseo Soriano nga grupo nga karon gitawag nag-MCGI di lang nako hinganlan no akong friend sa Facebook. Ang iyang pangutana, Veritas, kung tinuod mo nganong di man ninyo ipangtiwalag ng mga daotang sakop sa sulod sa simbahan. Nga naaman sa Biblia ipangtiwalag. Now, ako siyang tubag, niingon ko nga, ang pagtiwalag, authority yun na, gihuptan yun na ang authority sa matuod nga iglesia. Kay naaman si authority yun to bind and loose. Nagay si authority pagpamasaylo og sala. Na si authority nga mag-usab og balaod. Sa mga balaod nga ang iyang essence, disciplinary, juridical, ecclesiastical, pwede siya mag-usab-usab diya, no? Yan ka na mga ceremonial, sama na mga pista, sama nga ang mga pista sa karaan gipaundang, Kolosas 2:14-17, pero nganong naapamantay mga pista ron, kini ato mga pista ron bag-o na ni. Under na ni, gipanghimo ning mga pistaha sa authority na sa mga bag-ong namunuan. Kinaman sa Hebrehanon City 12. Kay ilisan ang pagkapari, ilisan sa bang balaod. Amot pasabot ana, ang mga ceremonial essence of the law, kay kadtong sa una, iya man to sa mga karaang pare sa Judaism, suwad-o na to. Kay bag-o naman ang mga pare, na naman to sa New Covenant. So ang mga New Covenant priests, mga bag-ong pare, pwede na po sila maghimo og bag-ong ceremonial observance. So mao na nga, ay mo katingala, nga nung naagyapon tay pista, pero kana nga mga pista, mga bag-o na na. Kay naama po tayo bersikulo sa Biblia nga mo back up anang pwede makahimog mga bagong pista ang mga bagong pare sa New Covenant. Kadto laging authority sa mga pare. Nasa Mateo 18:18, ang inyong idili drisyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Mao man na binding and loosing. So, pwede mag-usab-usab, pwede maglugak og balaod, pwede mo patuman og balaod, pwede mo luag. Sa mga balaod, diin pwede mausab. Pero ang balaod moral, dili ginausbon po sa mga pare. Samaan ng ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw panapaw. Moral man na lo. Di po na usbon. Natural na kumo na siya nga balaod. Di na pang usbon. Ang sabat lang, kining sabat God, sa pagtuo nga Katoliko, dili siya lunlun moral. Moingon bitaw mga sabadista na to mga igsuon nga. Kanong inyo man giusab ng sabat nga moral man na siya. Di ba? Kamu mga Katoliko gatudlo man mo nga di na mausab ng moral. Di bitaw mausab. Ang balaod nga moral di mausab. Pero ang sabat maayo nga mahibaw-an nato dili siya lunlun moral. Naa siya'y kanang gitawag na tog ceremonial essence. Ang ceremonial essence sa sabat kanang pagpatunong sa adlaw. Ug asa na to na ipatunong ng 7th day. Ang moral yun sa sabat, giingon raman, sa unom ka adlaw mo trabaho ug ikapito pahulay. Mao na moral lo. But pasabot once a week na agyud tay adlaw sa pagsimba o adlaw nga igpapahulay. Di ba? Now, sa Old Covenant, ang ilang unang adlaw sa pagtrabaho kanang unang adlaw pud sa semana nga Domingo. Di ba? Domingo ang first day of work sa mga Hudyo. Sa Old Covenant, gani hangtod karon naa pa man gihapon kanang mga Hudyo nga wa mo dawat sa Christianity, nga padayon gihapon anang Sabado, Saturday. Di ba? Nga
ang first day of work nila kana yung Sunday, mao na nga ang ilang ikapito Saturday. Wa tay lalis ana ilan ang gipadayon, di ba? Pero ang moral gyud sa Sabat, wala na siya maghisgot og specific yun nga adlaw nga diha ra gyud ta musugod og trabaho. Di ba? Basaha ra gyud ang napulo ka sugo. Wa man mag-ingon ang napulo ka sugo nga ang sa paghisgot yun og sa Sabat sa buhat 28 hangtod sa 11, wa man siya mag-ingon diha nga ang first day of work kana pong first day of the week. Di ba? Basaha ra gyud ninyo ng command sa Sabat sa Exodo 20, 8 ba na ato sa 11, 12. Di ba wa gyud maghisgot nga ang first day of work kana pong first day of the week. Giingon na gyud diha nga hinumdumi nga ang Dios kuno ana ni trabaho ni buhat niya ang tanan sa unom ka adlaw sa kapito pahulay. Oh. Ang Sabat wala gibase diha sa kana bang week. Ngayon kag ikapito ka adlaw sa semana. Hinuon na ay translation sa Biblia sama atong gikutlo sa akong higala sa among debate nga iyang gikutlo to 7th day of the week. Pero kung subayon nimo ang mga daghang kayong hubad sa Biblia, dili 7th day of the week ang giingon. Ang Sabat giingon ra unom ka adlaw mo trabaho og sa ikapito pahulay. Pag hinumdum po na nga sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang tanan, then sa ikapito mi pahulay siya. Oh. Mao nang sa instruction niya sa Sabat ingon na pod nga sa unom ka adlaw mo trabaho ikapito pahulay. Pero wala siya mag-specific gyud diha nga ang first day of work kanang first day of the week. Di ba? Mao na nga ang wala giklaro diha sa moral law ato ng sabton nga seremonial. Kay kung ang pagpatunong sa adlaw kanus ata mo sugod og trabaho, kuan pa na siya, moral pa na siya, di giklaro unta dias balaod. Giingon unta diha nga kinahanglan ang adlaw sa trabaho di gyud mausab mo sugod yung tag first day of the week. Oh, Domingo gyud. So kung giingon ana pa paghanay sa Dios, sa di gyud mausab na to ng 7th day. Magkanunay gyud ng Saturday. Pero ngano man na biritas nga nganong giingon ana man sa Dios nga wala siya mo specific gyud og sa moral law nga ang Domingo gyud ang first day of work nga magsige gyud na siya. Nganong wala na gi-specific sa Dios tungod kay tag sa tag na agod na may bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Na sa Jeremias 31, 31 ug 32, ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios lahi sa daan. So ato pa naay mga kausaban ni nga kinahanglan ato ning ma-realize sa moabot na ang panahon. Niya sa New Testament, gahisgot naman gud og laing adlaw sa pahulay. Na Hebrehanon 4:8. Kay naghisgot man og laing adlaw sa pahulay sa to padili na tong una. Kay lain naman. Mao nay diskubriho na to. Oh. Dayon natoy Sabadista nga niingon siya nga gibilin man ang Sabado. Nya nganong ilisdan man nato nang agibilin man ang Sabado, Hebrehanon 4:9 na hinumdum po ko sa debate gi-argue po ni sa akong higala. Now niingon ko nga kanagong pulong Sabado dili na siya sabton kanunay nga Saturday. Di man na. Sabado sabton po na nato nga pahulay o rest. Ato nilang inanion pag formula ninyo. Kung mo gamit og grammar. Kung mo pasabot galitag 7th day of the week, kanang letter S diha atong i-capitalize, di ba? Yung ka. Sabado. Kung 7th day of the week atong gipasabot, ikapito ka adlaw sa semana, atong ikapital ang S mo nang mayong tag capital S A B A D O. Sabado. Kung ikapital na to, mugamit ta og grammar, mut pasabot nato 7th day of the week kun Saturday. Pero kung small letter lang nato ang S, Sabado. S A B A D O. Oh. Dayon dili nato i-capitalize ang S. Sa ato pa ato lang na siyang sabton nga pahulay. Rest. Unsa may kalainan anaron? Unsa may kalainan sa capital S o small s sa pulong Sabado? Ang capital S sa Sabado, sa adlaw nga Sabado,
ikapito ka adlaw semana, Saturday. Pero kung i-small s na to na, may mong Sabto lang na to na siya pahulay o rest. Sabat, rest. Oh. Nakaroon kung pahulay tag Domingo, unya kay ang pahulay, mo man na, Sabado. Sa to pa, ang mga Katoliko o mga Protestante nga niawat pod, kung mupahulay mig Domingo, mao na among Sabado. Suwa na mo supaka nga naagihapoy Sabado. Kay naamang gihapoy pahulay. Kanang adlaw sa pagsimba. So kanang Hebrehanon 4:9 nga niingon nga gibilin sa Dios ang Sabado, but pasabot gipilin sa Dios ang adlaw sa pahulay. Ug unsa nang adlaw nasa Hebrehanon 4:8 lain na. So unsa man ang lain na ang atong key factor ana dili noon siya specific yun nga gibalhin sa kana bang litra por litra gyud wa man giingon nga gibalhin gyud sa Domingo pero gipasabot lang implied. Kay naghisgot man og Lord's Day sa pinadayag 1:10 nga nadiha kuno sa espiritu si Pedro. Si Pedro ba to? Dili si Juan day. Si Juan nag-ingon siya nga nadiha kuno siya sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Nya kay balo naman ta nga kanang Sabat iya man na sa Ginoo. So mahimong Sabto na to nga Lord's Day po ng Sabat. Di ba? Pero sa mga Hudiyo na. Pero ang pinadayag 1:10 nga nag-ingon si San Juan nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, dili man kuno na Saturday. Diha mo wala nakabantay ang mga Sabadista ana. Nga kanang Lord's Day nga gisgutan ni Juan nga nadiha kuno siya sa espiritu nga ang bot pasabot ana sa exegesis pag ingon niya nga nadiha kuno siya sa espiritu bot pasabot nagsimba kuno siya mo nang naay mga pipila ka hubad sa Biblia ako sa balay nga niingon si Juan nga nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Unya dili kuno na Saturday kay sa exegesis kung Saturday pa ang common yun nga gawion nga pulong ni Juan Sabat. Kay mao naman ni naandan basta Saturday gani 70 of the week tawgon gyud nagsabat kay mao naman na ang tradisyon na andan nga kanang Saturday wa laeng itawag ana Sabat kay mao man ay Sabat sa mga Hudiyo. Pero ngano kunong gilahi ni San Juan pagtermino? Nganong gilahi niya ang termino? Wala niya gamita ang pulong Sabat. Kay buot kuno ipasabot, dili na kuno Saturday ng Lord's Day diha nga nakita ni San Juan sa iyang pagsimba. Pinadayag 1:10. Pag ingon niya, nadiha ako sa espiritu o nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Unsa man ang adlaw sa Ginoo ang gipasabot diha? Now, kung magtuon mong church history, basahan ninyo to, i-search ninyo. Dunay nahimong disipulo si Apostol Juan nga gihinganlag Ignacio. Kali mga Protestante ani nga mga scholar mo uyon sila ani. Nga naay nahimong disipulo wa na noon is Biblia wa na masuwat kay wa man pud na nasuwat, di ba? Si Obispo Ignacio nakahisgot siya nga dili na kuno ang Sabat nga bot pasabot Saturday kundi ang adlaw na kuno sa pagkabanhaw nga gitawag niya adlaw sa Ginoo. Sumo nang makaingon ko nga mo corroborate kay kung moadto ta ni Ignacio nga disipulo ni San Juan, ang adlaw sa Ginoo dili man Saturday. Domingo man. So mo corroborate mauyon sa interpretasyon nga Katoliko nga ang gipasabot sa pinadayag 1:10 nga adlaw sa Ginoo Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Kay ang iyang disipulo nga si Obispo Ignacio mao mo po'y gisukilon. Di ba? Bitaw og magsinuguristahay ta didto gyud ko maminaw ni Ignacio kay disipulo siya ni San Juan. Nakita gyud sa San Juan nanudlo personal. Whereas si Ellen White pasaylo ako sa pag-ingon, wa gani kakita, wa gani kadungog sa bisag sa hagawhaw na lang stingog ni San Juan. Pero si Obispo Ignacio, nakita gyud niya harapan nga nanudlo si San Juan. Na? Nga kana kunong adlaw sa Ginoo, Domingo na. Lahi po tong adlaw sa Ginoo sa mga Hudiyo nga Saturday. Wa tay lalis ana kay Lord of the Sabbath man pud ang Ginoo, di ba? Pero ang pinadayag 1:10 Domingo na.
Niya, kadtong Isayas na, wa na ko'y higayon nga matuki tong Isayas sa 66, di city o kanang 23 nga, kay sa exegesis ko nga Katoliko, sa New Covenant interpretation, dili na parehason sa daan, kay bag-o naman. Katong mga mahugaw ditong gidili nga gipasabot, mudagan ka diri sa pinadayag, mga mga katong mga tao na nga nagbuhat og salawayon sama sa mga political leaders nga wala musunod sa Christianity sama ato mga pagano. Kay ang mga tao nga gitawag na sila langgam nga mahugaw. No, kana galing word nga langgam gigamit po na pagpasabot sa tao. Ang New Covenant interpretation anang mga mahugaw nga gipasabot nga glikaya nato mga buhat na nga daotan. Dili na katong literal nga hayop na wa na ko'y higayon na dahil kana pong adlaw igpapahulay nga naa gyapon sa New Covenant ang buot pasabot ana diri na ni Jesus Christ kay si Kristo mao man atong pahulay. So unsa ang pahulay sa Christianity, ang adlaw sa pagkabanhaw mao na ang fulfillment. Mo bitaw sa Catechism ang New Covenant Sunday, Lord's Day, gitawag na siya fulfillment of the law. Dili na siya pagguba sa balaod. Murag nahangin ko, wa kaya na ako ma-explicar og ayon ni nga importante kaya ni siya. Sa sunod Domingo na lang kay wa na taigong panahon. Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos.